Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao. Kay nakita Manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakitod. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya. Miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kun unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga bilig duha kagatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, mingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda. Apan magunsa man kini alang niining tanang tao. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao nakapunog napulog 2 kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya og kuhaon siya aron pugson na mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. So mga igsuon, kining atong tubag sa Salmo nindot kayo kung mao'y mahimo natong tinuod nga ambisyon. Kung sa may tubag nato sa Salmo, husga, usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Unsa may inyong gipangita ron nga naamoy house and lot dinhi sa kalibutan o dito sa langit? Dili ba mo mangigi sa inyong balay? Dili ba mo magsigig huna-huna sa pagpanindot sa inyong balay? Dili ba mo mga saba sa inyong mga kuyog sa balay kung hugaw-hugawan ang inyong balay? Nahilom na. Mauni atong sayop kay porti natong maningkamot
sa pagpangitag balay dinhis kalibutan. Sige pag yung pangandoy sa pagpanindot sa atong balay dinhis kalibutan. Pero nakalimot nga ang Tinuo di ayong balay, ang balay sa Ginoo. Nga kita di ayong tanan, kini di ayong gitawag og kaluwasan. Ang pasabot day ani nga kita makapuyo na sa balay sa Ginoo. Nagilingay mong tupad. Ing naadto ta puyo dito ha. Ing na ba? Ing naadto ta puyo. Nya unsa may buhaton aning atong balay dinhi, matud pa ni Kristo, ibaligya ng tanan niya ang halin ipalit og slat. Oh, nga naman kay ang slat gamiton sa paghatag ngadto sa mga nanginahanglan. Ana mo na simbolik sa pagbaligya sa balay kining bata nga nagdaog 5 ka pan og 2 ka isda. Iyang gihatag ang tanan ngadto ni Hesus. Nganuman adtong adlawa, adtong higayuna, si Hesus maoy kabos. Wa siya'y pan, pero gusto siyang mupakaon adtong 5,000 ka mga tao. Pero wa siya'y iya. Iyang apostoles, si Filipe, iyang giingnan asam tagpan, kay ako ning pakanon kining mga tawhana. Siya asam sa tapalit ana Lord. Aw niya no'y bata dinhi nga na ay 5 ka pan og 2 ka isda. Siya pangiyo ato ngayo siya. Sa may nahitabo. Sa nangatok na mo. Ang nahitabo, nabusog sa pagkaon ang mga 5,000 ka tao, na sobrahan pag yung 12 ka bukag ang pan nga 5 ka buok o ang isda nga 2 ka buok. Sa may pasabot ani, na kung kita di ay mutuman gid aning gisultis Ginoo nga ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos, kitang tanan mabusog sobra pa. Pero gusto na kita maghimog atong balay nya, proteksyonan gid nato atong balay, punon gid nato ang atong balay sa atong mga kunuhay grasya, mag-anam gyud kabati ang atong kinabuhi. Pirmi natang magkrisis, pirmi natang ma-stress, pirmi natang maggubot ug maggubat. Mo ni karon gusto man sa rasya nga punon gyud ang iyang balay sa iyang mga kabtangan. Gusto man sa Ukraine nga punon gyud niya iyang balay sa iyang kabtangan. Unya kay gusto mang pangayoon sa rasya ang iyang kabtangan, di man niya ihatag, magpatay ta. Di ba? Aw kamo good. Kamo ba? Pila naman kabuk inyong nahibawan nga managsuon na ay grasya nga kabilin sa ilang ginikanan, labi na ginang yuta, nga nanag-away, nagkinihaay, wak na magtagdanay. Pila man kabuk pari nga team ministry dinis atong archdiocese nga tungod anang grasya nga ihug in taon anang sibot na nag-away unsaon pagbahin. Ambot mga madre nag-away bisa na sila. Ato lang na silang iapil kay mao sana sila inaas Ginoo kuno. Mao na kamo way na nag-away sa mga grasya, pero na mga anak kami sa una dito musangko gid usahay sa sinukmagay tungod lang sa gipalit ni mama gikas carbon kanang truck nga dali kay matangtang ang ligid kana bang plastic kana ra basang baratuhon nga inigduot nimo kausa mo buwag din ang ligid. Magsinukmagay mi ana usahay sa ako mga igsoon, labi na ako maguwang Pedro kay mag-ilog mami ana nya si mama sa iyang kasuko latoson sad mi, panuway mo, pisti mo mga animala mo, may pagwata mo paliti, di mo diha maghuyhoy anang inyong pagduwa, may pagpanglatoson ta mo, mga bunog mi tungod sa grasya. Hilingi ay mong tupad. Ingnawa ka mag-antos sa grasya ron, ngay mong nadawat. Ingnawa ka mag-antos.
Kamong mga asawa kanang bana grasya magina wa mo nag-adtos ron. Wa? Oh. Kinsa dinhing asawaha nga sukad pagkasal wa gyud makasuway nga nag-antos sa iyang bana ta sa kamot. Grasya ba na kadaghang galuhod-luhod mudagkot maginaglain-laing colors kandila para lang makauyab, para lang maminyo. Nakaron tiguang dalaga lang yapon. Unya kamong naahin oy mga bana, swerte kay nastanan, grasya gina, inyong punayag away, punayag yaw-yaw. Nga buangon mo. Kamong mga bana, inyong asawa, grasya man sana. Oh, pila kabuk ninyo dinhing hangtod karon, wa gyud makayaw-yaw, wa gyud makamahay, ug wa gyud makapangluod sa inyong asawa be. Taas ang kamot be. Yeah, na. Oh, na utrosan mo. Pila kabuk pare nga grasya man gining ordination nga wa gyud makareklamo sa iyang pagkapare. Istorya agas-agas pa among luha ini kanta misa kana bang una na mong misa ba agas-agas pa among luha dili jud ko tapos nining dako kay grasyang gihatag sa Ginoo kanako. Salamat ninyo, salamat sa kong ginikanan, salamat sa mga benefactors, mga formators nga gihimong instrumento sa Ginoo alang nining dako kay grasya nga bisag dili takos gihatag sa Ginoo kanako. Yeah. Butang bitag assignment kasi 50 pesos ay koleksyon. Muadtos obispo ibisya po sa may saha na kung ibutang man ko nimo aning mong assignment. Oh, unsa kadiya? Ibutang bitas prisuhan katong akong assignment da hilak lagi ko. Sa may saha na ko Lord nga gibutang man ko aning assignment. Napu naman ta ko katuig sa akong pagkapare. Nya 50 anyos na ang akong edad. What ako kung ma-assign og parokya nya graduate baya ko UST kana sila dinhira na ako UST magna cum laude ko dito napadyog ko'y canon law nya anhira ko sa prisuhan pakauwaw ni nana ko hilak-hilak ko ingnan bitapos Ginoo. Unsa man imong ambisyon kadtong ni-resign kasi imong gitrabahuan kadtong gibuwagan to nimo imong uyab wa na nimo pangasawa gibiyaan pagid nimo imong pamilya nga ikay breadwinner nya imong papa paralyzed imong maguwang paralyzed gibiyaan pagid nimo ang pagpangalagad sa Simbahas Guadalupe nga porte naman imong daghana dito nindot kayong mga organisations unsa man rason ato nako magpari nya karon unsa naman ka nako pare ang gahilak-hilak kanang buanga ka kulikta day imong giuna-una assignment day imong giuna-una sus mura ko giwaswasan sa kuan mura ko giwaswasan sa kalipay ba ningon day ko Lord pasaylo adyo kong nagmahay-mahay ko pagkanindot day ni akong pagkapari so good karon Lord bisag ibutang pa kog Bartolina okay ra gyud basta pari ko to awa na ko mga ambisyon kani dinhi wa na ko mga ambisyon ani maasahin ko dinhi gusto na lang ko adto na las prisuhan gyud ana sus gibutang bitaw ko diri purti na sa nakong hilak na biyaan ako ang prison ministry pero karon di na sa kumbalik ingon ko lahi sa gidi ay ang parokya pero mo lagi na ang balay sa Ginoo mo atong ambisyonon asa man ni masinati ang balay sa Ginoo sa atong gugma sa pagtuman o pagsunod sa iyang binuhatan mo na ang mga apostoles kaniadto managan sila manago sila kay hadlok silang paantuson hadlok silang patyon sa nagpatay ni Kristo nga mao ang mga Hudiyo. Pero karon tanawa gipangpriso gilatos nagsigi na og awit og pasalamat Ginoo salamat nga gihimo minimong takos nga moantos alang kanimo pasabot
nga nagpuyo na kos kinabuhi nga imong gipuy-an. So kining pag-antos nato dinis kalibutan, kining kawad-on, mga sakit, mga kasakit, mao di ni ang pagpuyo sa balay sa Ginoo. Kay mao man ni ang balay sa Ginoo dinhis kalibutan, na ay kasakit, naa ang kakabos, naa ang mga panglutos, naa ang mga problema nga bisag wa kay problema ikay hanukan sa problema sa kalibutan. Pag tinarong usa ka kaigsoon 12 mo kabuok nya ikaw magtinarong ka, ikaw mo'y hanukan aning 11. Gabantay mo ana? Na. Maningkamot kag maayo nya tinarong manggihatagon ka, ikay hanukan. Abisan ganig pare magtinarong, mao'y hanukan sa tanang fundraising. San Pito na yun, Pader, ika-ani mo'y head, ani nga mo'ng fundraising. Maghihatagon ka daw, sige, Bishop, okay ra jud kayo. Ana. Isipan pag yun, parihatong ako mo'y gihid atong kapilinya, niya gihunong na to atong fundraising dire, moingon jud ko, na magani uban diha dagpo kay parokya, di man hinuon mo ipasolisiton anang igasto anang kapilinya. Ako manudiring ka umud-umud pas kalisod. Hawa ko ana, ingon ko mao ni sige, asos nang gawas ang murag mga milagro na experience nato ang mga milagro. So kung maliwat dayta ni Kristo nga hatag tanan way limit, ma-experience ang milagro. Muna si San Vicente Ferrer, hatag masad tanan way limit, nahimo gid siyang tinubdan sa kahiusahan o kauswagan sa katawhan. Ngunang daghan kay tag nabuhat dinhi tungod kay hatag tanan, napiksan pa hapit tanan gyud nga nagkalisod sad ba nga mga parokya o mga communities. Nagpasabot ba ning 40 ginatong datua dinhi, wala oy 5 ra gyud kapan og 2 ka isda ang niya nato. Kaso lang, gihatag lang nato sa Ginoo. O ang Ginoo mo ay nigamit ni ini. Paggamit na sa Ginoo, purti ng nindutas epekto. Muna, kagabi ilang, diha, ato mga teachers, sus nindutas ilang presentation, teachers night, karon na sad, youth night. Nya ugma, Christian disco. Daghan ng pagkaon, daghan kayong pagkaon. Lingaw sad kay sila. Kadto pa ko nakakita nga naa day mga maestra nga mga hilumon kay gnaong dinhi manimba, purti madeng kiata manayaw. Nakumura man sa dinis lag wild kayo ka mga demure man kay ngadto mag simbahan mura man di kabuak og plato, purti maday ka wild ani nila manayaw. Di para bagyon mangundang. Nag-ingon ko ba, kadindo tanahon. Yang anong nahitabo man to tungod aning sige ninyong palit og slots. Pila ra man ginang 5 ka buok isda. Tingali mga 100 pesos. Nya mao na atong gibaligya nga slot sa kaning atong GPHJ para sa atong pista ang God's protection, healing and joy. Tag 100 ra ni per slot. Mura ra ni siya mumho sa atong kinabuhi. Pero atong itampo, mo to, nakahimo tagdag ko kayo nga mga events. Magsigig honghong nako ang mga kapitan o mga officer sa atong LGU, mga barangay nga natupad nako dito. Karon pag gininhitabo pa der. Karon pag gininhitabo. Amot ka mo, nahitabo na ba ni din karon pag gininhitabo. Siya grabe hagid pa der, no? Ana sila. Nakutungod lagi ni sa slot. Muna kamong namalit og slot, punon sad mo sa Ginoo, makapakaon sad mo og 5,000, masubraan pag yung 12 ka bukag. So pila na may update sa atong slot karon. Naatay sa East VF DAG sa atong pagtukod sa building, niabot ng atong halin og 15,000
271 slots. Pakpak. Ang ato sad nga special slot para niatong pista ana apay 21,409 slots nga atong halin. Pakpak atong naapay 23,591 slots kotobra ni karong April 29 or April 30 labing dugay. Nya ako mong gi-challenge og 10 slots challenge. Doon na say ni apil og naka-apil na nga 52 ka persons sa 10 slot challenge. Pakpakan na to ang ni apil 52. Sama ng 10 slot challenge na mopalit ka sod aning nobinaryo og pista ni San Vicente Ferrer og napo ka slot sa SBF DAG nga tag 500 per slot. Nya mopalit sa kag napo ka slot sa GPHG nga tag 100 per slot, a total of 6,000 pesos kada 10 slot challenge. 52 pa ang niapil. Ambot og mga apil mo diha na magani usa ni hatag og 50,000. Unsaon man ni pagkwenta? Lima ka 10 slots challenge. Di ba? Ana siya lima siyam dia. Pila man to? Upat kapin. Maho dag lima gyud. Nganong ato maning gibuhat pagpakita nga ang imong 100 pesos makapakaon og sobra 10,000 ka tawo. Sugod na ta karog mga sunod semana mosugod na tag distribute sa mga 5 kilo packed rice. Anhin na to kuhaon aning atong GPHG. Tangan pagito ng mga sardinas. Ngadto sa mga labing minos tingali mga 2,500 ka mga pamilya, ngadto na sa 3,000 kapin ka mga pamilya atong panghatagan. Makatatag bata na pinaagi sa 100 pesos makahatag i-multiply nas Ginoo nya ikaw sad nga ni apil sobraan sa kag 12 ka bukag pasabot i-times 100 pod or more ang imong gitampo nga 100 pesos. Tinuod ba ni? Yes, kay gisulti manis Ginoo, di man siya bakakon. Ang iyang gisulti, ningon siya, unsay inyong gihatag ngadto sa inyong isig ka tawo nga wa mo mangayog bayad ug bunga sa inyong gugma kanako, iuli sad na sa amahan, ibalik na sa amahan kaninyo gatusan kapilo. Nang dinis ato gipilo-pilo na kay 40 sa natong panghatag ngadto sa ubang mga katawhan og mga katilingban. Gipilo-pilo pod sa Ginoo ang grasya dinhi nato ug di gid ni mohunong hangtod ta moabot sa balay sa Ginoo didto gyud sa langit mismo nga wa nagihunong ang pagbaha sa grasya, kalipay, kalinaw, kahiusa ug kabalaan sa kinabuhi. By the way, na adi tay i-announce katong scammer, ambot na ko ana ba to na record na to dong atong ipakita ni share pod ni sa atong grasya pero sa yawan on man nga paagi mao na ang communication, mao na ang account na asad siya dihay reply ter ang gigamit yon nga aning picture, akong picture niya ang account name ana Father Siano niya naasay ni communicate nga maura gini akong mahatag sa dako na kini ikatabang ter niya kana pag yung nikuan kana na ang nakahatag ngadto niya nang imbitar pag nagdaghang mga kauban niya nga manghatag pinaagi anang tawhana kana si ayangan anak kay si Maiko Galon ang GCash account niya kay 0963 mo niyangan sa GCash account ba mao sa tingin niyangan 0963-310-8891 nganong iya manggigamit ang akongan sa pag
pangilad aron makakwarta kay nakahibaw siya nga ang akong pangalan baniog na sa mga kusog mo donate. Kamaogid siya. Kita ingon ana ra ba sa tao sahay mga scammer sa ta. Hibaw ta nga si San Vicente baniog ka is milagro, magsigi sa tagpangayog milagro. Nya mga daw ra ba sa ta kaayog milagro no. Ang Ginoo kay manggihatagon man hala ampo gyud Ginoo. Ang mahal nga birhen kay manggihatagon man hala ampo sa mahal nga birhen. Gamiton pa usahay angan sa Ginoo, angan sa mahal nga birhen aron lang magmilagro-milagro og hangtod gyud makadawat og daghang kwarta. Pero ang tumong di ay ang kwarta ra dili ang kinabuhi ni Kristo, dili ang kinabuhi ni Maria, dili ang kinabuhi ni San Vicente Ferrer. Ako kani nga maong scammer moingon ko sige gamita ako ngan. Pero puy isad ang kinabuhi nga akong gipaningkamutan pagpuyo magkahiusa ta diha. Sige lang i-share lang guna nato. Unsa man ang kinabuhi nga atong gipaningkamutan pagpuyo mao gyud ang pagampo, pag-alagad ug pag-antos alang sa kaayuhan sa uban. Ampo, alagad ug antos mo na basic principle nga akong gisunod o gipaambit ninyo o ang musunod ni ana makatilaw sadto sa baha sa grasya gikan sa Ginoo. Manindog na ta.